Hi mga katamsi! So for today's video, samahan nyo kaming mag general cleaning dito sa aming palibot. Sa palibot na mo diri mga katamsi. So daghan kayo midira ako mga pagumangkon ug akong mama nigtabangay mi diri pag panglimpyo guys kay sobra na jud ka hugaw. Kaya need na talaga namin maglinis dito guys kasi nagagalit na yung asawa ko. Ayaw talaga niya yung madumi guys. Kaya gusto niya na ipalinis na dito sa sakop sa kaniyang lupa. Pero sinali na lang namin dito kahit hindi na sakop sa yuta namin para malinis siya tingnan ba. Kaya samahan nyo kami pero manood lang kayo. Sini, ini dapat itu. Oh, ya non. Ning. Ituktok sila sa bot. Ibu anak iwat kata ati kaon sa itik susugod mo kaon sa itik try Iwatan kayo dibo. Diba? Diba? Diba ba niya? Lo. Digo mo niya. Oh, awa naman kung saya. Grabe, awa na do. Awak. Sakit awak pons. Pons sakit awak. Tawa sira. Awak. Mana mau panilig diri sa manukan. Bakit hindi paniligan diri? Magisibigan diri. Okay na, nagsura akong kita kluban. Ako ni okay ka rin. Sana. Yeah. Hanapin lang diri kasi di ato ang yuta. Pilod. Nagbawan. Tapos mater. Ako na. Ang kauban naman sa bukot. Ate Faye. Si Larry Boy. Pagkaon sa pantris. Ang mga itik halat na nuktok. Hindi na dire. Mga na hindi. Mga mga imbaktin. Diba? Hindi ko kay. Saan ni Sofia? Atay tubig sa balik ang kiklutan. Ano yung butan sa tubig dito, Sofia? Tira. Hawa na dali. Hawa na. Dali ang tatong mga piso, Sofia. Ikaw itaw. Away, kuhan. Hawa na. Tira, ako ko na diwanan dira. Hawa na dali. Hawa na. Wala ka nang ikasiha. Sobrang hawa na. Oo. Hawa na, oh. Wala na katong payag, kaya giguba na ni Manoy. Oh, diba? Si Mader, nagsabot-sagbot na ko diri. Oh, oops. Wow, guwapa. Oops. May siya ba, nabutan si Mader. Nalimpyo na. Oh, sigara, naghapot tubig karon para sa mga baboy. Sigara, sa kilid, limpyo na na. Oh, diba? Oh.